Alas 11:13 na gyud. Kumustamos ginamos ning mga uban kabisyo my love so sweet na atong kamulo sa ilahang pagpaniudto karon mga takna og kamulo na pud usab sa ilahang pagpahingsog sa ilahang kalawasan. Oo, importante sa malaga dapat lagsik ta sa kanunay, no? Oo, dapat di gid mawala sa ato ang plano sa kinabuhi ang magpalig-on sa tuwang kalawasan batok sa mga sakit nga pwede mo pakgang sa tuwang kinabuhi, no? Pabati mo kanato mga kabisyo my love so sweet. Diri sa to ang contact number 091750959493. Again, 091750959493 sa to ang text line number. Pwede mo magpag-greet ka nato diha and pwede mo mutawag sa gihapon po sub. Likewise, sa to ang Facebook page, we are live sa to ang Facebook page DJ Mike Kiling. Kalabo plus Herbal Product Gesture Marketing Facebook page, live po ta diha dapita mga kabisyo my love so sweet. So pwede mo magpag-greet ka nato tuod. And yes, of course, absolutely, ha. Ani ato ang kasparing partner. Ay po dyan yung gwapong taro ay lumping, ha. Kinyi si Lolo Babao, ha. Last time na punta niya manyukad sa tuwang panyaguban, doyog sa paglanyog-lanyog. Kumusta mo sa inyo diya? Inaot nga inyong panyukaran ang inyong mga buwaton karon sa pagpaminaw kanyato sa gihapon labi niya sa naabot sa tuwang pagsibya karon mga tak niya, ha. Daghang salamat sa pagtayap sa tuwa jay pudusab, ha. Ilabi niya diya sa 88.1 Line FM Santo Tomas, Davao del Norte, 99.5 Gold Bayugan, Hometown Radio 101 100.1 San Carlos City, Negros, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman, Bohol, ha. Daghang salamat sa inyo mayong buntag mayong udto. 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, ha? Line FM Barubo, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, Go FM Trinto, 88.3 Line FM Bajas Plaza, Radio Tribu Madrid, 98.7 Real Radio San Franz, Kings FM 88 Pipino Mass Media, Yes FM Banat Caguay, 94.7 Jawan FM San Miguel, Surigao del Sur, 91.7 Jawan FM Mariatag, Surigao del Sur, 94.3 Tandag City, Line FM Banat Radio Tubigon, Bohol. Mayong udto, mayong paglanyog-lanyog sa inyong tanan diha karon. Kumusta tanin nyo, ha? Nakapamalit na ba mo sa inyong kagalingon niya itong produkto sa Kalabo? Kung wala pa, banat na mong palit diha o sa pa may gipaabot ninyo, ha? Ay niya paabot si mga misis ni mo, kay mga misis ni mo diha, dugay ka niya siyang palit. Dua-dua pa niya, ha? Okay, pangunta ka niya sa tuwang mga plano nga gusto siya magpaligon kay para natay ikakumbati sa ila. Pero batikdan ako sa kini mga asawa gusto kayo magdrama bitaw nyo. Pero ako sa inyo sultihan mo na sila. Ilabi niya kung mangutan niya bitaw na sila sa imo kabisyo hindi gugma, ha? Kung nahigugma pa ka na ako. Of course, tubagon ko niyo mo. Oo, nyumad. Para ibuhag yung mapamatod dyan, sulti sila nga, I love you very much. Dapat proud yung kanya niya kasi sa 5 o 10 niya kung gisultian niya, ikaw lagi ay dunay very much. I love you, ikaw lang yung my very much. Dili ma-proud yung mga asawa niya. Mao niya kaya sige, panyukad taw kung bati ta ninyo sa tuwang gibati niya po do sabi labi niya katong uban kanya tong gusto magpaligon pero wala kabalo sa may naan yung atong produkto dili may kilig. Of course mga kabisyo my love so sweet kini sa muna tulumanon na to sa amo to mong gipahibalan nga gihatod kini kanato sa Gesture Marketing, no? Kalabo plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng ang manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisis pag-inom sa Kalabo plus garlic nga dunay isang cup nga Kalabo garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw.
tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan bato sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus herbal capsule mopakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Kalabo Plus herbal products kay sa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jester Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Cirenobes sa 0930-973-6009. Okay, so ano lang ha. Dapat mo nang inyong pilion na karon mga kabisyo my love so sweet, no? Okay, kini atong mga produkto din ni dako kay tabang yun, especially kung na kay mga balatian nga dugay nang wa na ayo. O bitaw tama gid ka diha may kiling. Sumo nang uban ka nato diha karon. Mabayak ka. Pero way gibuhat. Dapat na gibuhaton sama sa pag-inom sa pagligon sa inyong kalawasan. Diba? Kaya di biya gid mo hospital no. Unsa day ka, ha? It's not very deep, ha? Dili lalim. Pero na mga pangitabo kasagaran sa hospital bitaw may kiling makapawirla ba? Makapawala sa panimot. Bitaw, butang na to lulubaba ako siguro gani adunay mga kapalpakan na mahitabo sa ospital ilabi na sa operating room sa may mga kasagarang senaryo lugar. Siya man nilang siguro kung ang surgeon moingon nga mangayo ko roller. Mangayo ko roller. Ya tapos butang na to ang nurse. Mangutan niya kabalo si roller. Kabalo tag roller. Pero roller sa ospital kung sila wala sa kabalo, wala ganyan dito. Kay mismong doktor siguro mo ingon po, di ko rin alam eh. Bagulbol gid ang surgeon na nagmoingon nga asa man ang roller dire. Mataranta gina sila kay surgeon mo gina frontliner gud sa inganyang operasyon. Gani no. Unya tapos sulti na lang siya, kapuya naman kayo sa masuko. Sige, kung wala mo yung roller, wala lang, tagay ko nyo tip measure. Ang measurement di ay. Ay nomdom nung kwatong kwan. Katong advertisement ni Mama bitaw ni Manny Pacquiao, si Aling Junicia Lulubaba. Mao ba? Usa man to siya. Wala dugay naman po doon kaayo to, basta kato siya kay si Aling Junicia niadto sa sari-sari store, tindahan. Ning palit og soft drinks. Unya kina nailhan man siya sa mismong tindero. Unya mo to nagkinumustahay sila. Nangutana dayon si Aling Junicia sa ilaha, sa iyaha dayon nga ningon. Kiningdong, maestro ka? Ning tubag ang tindirog mingon nga dili ma'am, criminology ko ma'am. Ana si Aling Junicia nga okay. Sige, pero maestro ka. Tubag na po ng tindero, dili lagi ma'am, criminology ko ma'am, gusto ko magpulis. Ana si Aling Junicia, lagi. Criminology lagi ka. Maestro ba ka? Kung sa murag nalalis na sila, dili lagi ma'am, criminology lagi ma'am, balik-balik makasig pangutana. Samuka na po si Aling Junicia mingon nga, sige kung wala kay maestro, na lang, kanang baso na lang, baso. Wala makaka-istro. Istro rito yung pasabot, maestro. Maestro ka ba? Maestro. Sumoto siya na himong maestro. Isa na namang joke ang namatay mga kaibigan. Tayo po ay maghaya, ha? Ang corny. Sige, mabalik lang tayo sa ospital o Lubaba sa may mga kasagarang kapalpakan na pwedeng mahitabo sa ospital. Mabalik po tayo sa operasyon. Buta na itong makalit nag-brand out niya, kamulo niya gagisi sa tiyan sa pasyente ang doktor. No?
Masulti lang siguro patay tani. Walang tani. Dawat-dawat na lang kita, ha? Kay panahon na gining tugot nga palungo ng kurinti. Para maundang niya itong kabuang na itong style niya. Nagkopira pa dyan kong brand out, ha? Unya ka na magpatuli, Lolo Baba. Oo, kanya magpatuli. Mayroon niya, patay na putol. Ay, kabaya ka dong. Himo na ng tao na ito niyo pambabae, ha? Naputol man. Hindi na ni mabalik. Utangan na ito niyo papilit. Di po niyo mo ni siya magamit. Kaya, wala na. Matay na siya sa'yo. Ako rin nalangkot. Ay nako. Wala lang. Ana lang sa muna ta mga kabisyo, my love so sweet, no? Para alert, alive ta karong mga orasa ba. Kay uban sa inyo, gipanduka pa siguro kay nagbilar kagabi dugay na kamata, hapit malate, maunang wala nakapamahaw, karon barag totski. Mao gyud. Dapat mga kabisyo, my loves, magkape muna mo ha. Para alive and kicking ta. Di ba? So kung adik kag mga kabisyo, my love so sweet, pilian ning Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, no? Kung adik ka makapipilian ning kape nga healthy bisan diabetic, pwede kayo kay ang papatamis nini do na stevia extract, rich in antioxidant, rich in fibers o ang pagpabawas sure nga digli adlaw-adlaw delay ha. Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapabusa energy, makapaabtik sa pinuti ni pare. Ginama sa Gesture Marketing, available sa Pass Pharmacy, Altura Mall, Generics Pharmacy ug sa tanang botika sa inyong lugar. Alas 11:25 na gyud mga kabisyo, my love so sweet. Duyog ta padayon sa to ang panaguban sa pagpaminaw sa gihapon kanato ha. O kumusta ta ninyo diha og pabati mo 0917-509-5493. Loday ni John Mark Lubiano gumatay. Maingod to, gwapo. Uy. Si Lolo Baba ra dagig na gwapo. Di ko ganang basa ni. Pero bitaw. Hello din ni Virgilio Bersamin, Yo Bersamin, Cynthia Narisma, Tima Bersabal, Doña Beruan, Victor Galpo, Aya Narisma, Nancy Liao, Urbana, Gumatay, Aloy Bersabal, Jeric Beltran, sabi ni siya, Monry Balaba, Kagawad Chris Galinato, Kit Carson, Olano, Rufo, Galpo, Cesar, Bernido, Dong Bits, mga gwapa sa Miss Minchin Maminaw sa Punod, Swang, Sawang, Gindulman, Bohol. Thank you so much mayong udto kaninyong hurot. Mayong pagpaminaw sa inyong tanan diha kumbati ta sa to ang mga bluhaton, pagpahimsog, pagpalig-on sa kalawasan mga kabisyo, my love so sweet. So muna ha, delikado kayo pag gani kita takboy og sakit mo hospital ta, do na mga inganang klaseng pahitabuha, Lolo Baba, no? Bitaw nya tapos ikaw pasyente nya tapos kitan mo nurse gwapa kayo. Imbis operahan ka pero namay nagbarog totski. Nag-plug racing ni kalit. Kanya gyud niya og opera ha. Ay sorry dok, kaning epekto yata ni sa tambal dok. Usay tambal ang gihatag sa imo nga dextrose raman to. Pag ganito ka tagi anesthesia pero anya ko mohatag sa imo anesthesia kay gahi naman kay ka. Grabe niyang barog nimo, ha? Malayin ta alas 11:27 na duyog sa pagpaminaw sa pabati mga kabisyo, my love so sweet. Plaster gyapon ta sa atuang programa Tutok Pakatok sa udto kini si Mike Kiling. O kinyi po sila Lolo Baba ha? Sige pa, sige pa.